Ron Bell, kumusta inyong Miyerkules? Upat kalubi among napalit sa karbon, wala pa namo nagamit. Ako lang kud kuron daan ang usa in case later unsay among gamitan. So unsay ka-suggest niyo mga Ron Bell nga lutuon nga butangan og lubi? Okay, free to suggest kung unsay putahe nga atong lutuon nga mogamit og lubi. Wala man tay exercise, so kanina lang akong form of exercise karong buntaga. Ingon sila kaya ba ko na ako magkudkod og lubi? Kaya kaayo. Pero kung naaang bana sa balay, magmila-mila, magpakudkod, pero kung kita ra habilin, maningkamot gyud. Di ba why di makaya sa babae kung kaya sa lalaki, di ba? Ang nagkudkod ko dire, ako na lang ni siyang para sa hair nako. Kaya di ko particular matog salon para sa health treatment, kanin lang siya coconut oil, ato ni siyang pugon, yang oil ani atong initon, so para hair na siya. According to Sadi Mix from healthline.com, maka-relieve ang coconut oil sa dandruff, maka-restore sa luster to dry and damaged hair. Maka-tame siya sa frizz, maka-protect siya sa hair against styling damage. Don't worry, safe to use on most hair types. Nasiya'y fatty acids and can improve hair health. Maka-prevent din siya sa protein loss in your health. Good for health and beauty, gid siya. Iba, gisasuryahan na nato, human ako. Human na tagkod-kod, mga kini Ron Bell Gams.